Hello, good morning, Mrs. Pinheiro. Kumusta? Uy, Inday, maayo ka nakabisita ka kanako karon. Unsa imo ginabuhat karon? Ay di namilo ko sa ako mga hinalayhay kay namala namang god. Unsa may mga bagong chika-chika. Dali, lingkod sa tapad nako kay mga chika-chika ta kabahin sa kinabuhi. Dali. Sige. Mutapad ko nimo. Ay sus, mao ni ang bagong nga chika karon kay si Harold ato niya aging adlaw dito sa amuan nangayo og tanglad sus ko day daw huhot doon niya kuha ang mga tanlag day. Kada adlaw sige balik-balik pangayo tanglad, palugbati, pangayo og bisag unsa day, balik-balik day di gulaman siya magatanong sa ilahang balay day para na siya makaon pud puhon-puhon o malabot. Dili ka budong mananom day. Sige rag pangayo ni halag Harold day mo nang makasapot ka isa nga tanan. Ay mao ba? Sus Inday, kaganihang buntag sa yug kay kong gisapot. Oo, tungod ni Mario gisapot kong sayo. Di ba di ka magalagot? Nangayo og kalamunggay. Gihurot og kuha ang mga dahon. Pati ang sanga gipulungan. Wag gyud na ikog ni Marjuhan ni. Wag gud naman siya katanong tanom dito sa ilaha para sila mapupuhon. Sige ang dirig pangayo. Sige ang pangayo og kalamunggay. Wala gyud ka ikog. Sapa Inday oy ha kay murag hapit man alas 9 oy. Hapit na jud ang takna day kay magagama pa ko og module ani akong anak. Kay daghan na kay imong dilatar wala pa gud human ang mga module hapit ng submission. Sige day ha, muuna ra ko nimo kay muuli isa ko magagama pa ko og module. Ay, pareha tang duha. Wala pa po ko kagama og module para sa ako mga anak. O sige, magdunga na lang tagama og module. Ikaw po di ay, wala pa di ka nakahumabot sa imong module. Nya hapit man din hala sige. Magadunga na lang tagama og module sa ato mga anak. So sa lisod yung kaini module sa mga bata karon. Inday, maog yun akong problema karon Inday ang module sa akong anak kay kabahin og history. Dili gyud ko makatubag basig makatabang kanako Inday magtabangan sa atong module Inday bi. Oh, kay ang una ko pangutan na dire, niingon dire. Kanusa namatay si Dr. Jose Rizal. Unsa gud ang pangutana madam oy? Di ba sa ko katubag ana? Wala man sa ko anang paghitabo ana. Wala jud ko'y kalibutan day kung kanus agi patay na si Dr. Jose Rizal. Wala man po ko dito nang hugayuna so dili ko makatubag kung kanus anang adlaw siya gipatay. Pero Inday, na ako'y idea para mahibaluta kung kanus ang namatay si Dr. Jose Rizal. Ikaw akong suguon. Lakaw sa St. Peter's kay basig naa sila'y record dito sa pagkamatay ni Dr. Jose Rizal. Okay? Hala sige. Tawagi ko kung magkainom saon manggani ha. Bright you ka, madam. Very good you kayong idea. Sige, muadto ko sa St. Peter's para atong mahibalaan kung kanus agyod ang adlaw sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal. O sige, mulakaw sa ako ha. Nausa na ka ang lakaw ni Inday karon no nahibawan ba kanya kung kanus agud ang kamatayon ni Dr. Jose Rizal? Pagkalisura pala ni pangutanaha oy. Nganong kita pa may katubag-tubag ani mga pangutanahan ni. Uy nanawag si Inday. Oh, hello Inday. Hello, madam. Di anak ko karon diri sa St. Peter's. Nangutan ako sa ilang front desk. Wala man sila'y record sa pagkamatay ni Dr. Jose Rizal. Ay wala. Walay record ang St. Peter's. Mao ba? Wala pa'y purinarya atong panahona. Sus pastilan usa man ato ni Inday. Uy, di ko ta makatubag ani nga pangutana haron. Ay na ako laing idea Inday. Na ako laing idea. Oh. Lakaw dito sa kumbinto pangitaas si Marvel. Oh, ang pangalan niya is Marvel. Pangutan siya kay basig na siya'y record. O sige. Okay, sige go. I-update ko i-update ko. Kung makakuha kang resulta. Akong tawagan si madam kay nakakuha na gyud ko og tubagikan sa kumbinto pinaagi ni Marvel malipay gyud si madam kay masulbad na gyud ang problema. Unta makakuha to og tubag sa kumbinto si Inday oy. Kay para masulbad na ni among problema aning una nga pangutan sa history. Kabahin sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal. Pinanawag si Inday. Hello, Mrs. Pinheiro, madam. Oo, di ako karon atubangan ni Marvel. O iya kong nahatagan og tubag sa atong pangutana kung kanusa namatay si Dr. Jose Rizal. Ang adlaw siyang kamatayon is December 30, 1896. Ay, perfect! Sige. Sige. Sige, mubalik na ko diha para magpadayon ta sa atong pag-answer sa atong mga pangutana sa module. Sige, balik na diri ha kay magpadayon ta sa ato ang question and answer portion. Perfect Inday. Magpaabot ko nimo Inday. Uy, salamat kay Inday ha sa pagsulbod-sulbod nimo ni abot yung kag St. Peter's ni abot pag yung ka og kumbinto aron lang yun na to matubag ang una nga pangutana. Okay, so next question ta Inday. History gihapon ni Inday kabahin gihapon ni Dr. Jose Rizal. Ang pangutana diri Inday asa
gipusil si Dr. Jose Rizal. Ang clue day is letter L. Kung letter L ang clue ana madam, feeling nako ang tubag ana is lungsod. Dito siya sa lungsod gipusil. Murag sayop na imong tubag inday, murag di na mao. Ay, sayop. Dili lungsod ang tubag. Napay laing clue diri. Letter L, ang sunod nga clue is na ay letter T. So kung ang clue is letter L and another clue is letter T, ang tubag ana madam is tabuan. Feel na ko ang tubag ana is tabuan. Dili tabuan ang tubag inday, sayop. Ay, sayop lang gihapon ang tabuan. Napay laing clue diri inday oh. Aside sa letter L nga naay letter T, daghang tawo. So kung ang clue is letter L nga naay letter T, unya daghang tawo, feel na ko ang correct answer, Changi. Dito siya gipusil sa Changi. Changi? Yes! Murag Changi ang tubag inday kay letter L. Na ay letter T. Daghang tawo. Changi. So ang atong tubag sa pangutana, kung disagi pusil si Dr. Jose Rizal, ang atong tubag, Changi. O sige, atong tubag ang final answer is Changi. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat. So sa ating mga friendship out there, na ako i-share kaninyong tanan, kini kabahin sa mga pinulungan nga binisaya nga atong paghubaron sa in English, and hopefully makatabang ni sa atong mga parents out there, especially katong lisod gyud kaayo makasabot sa pinulungan nga binisaya, sama sa pulong nga dibuho, in English, draw, silaba, in English, syllable, pulong, in English, word, pulungan, in English, praise. Hugpulong, in English, sentence. Gumunhap, in English, parable. Hulagway, in English, picture or image. Sugilanon, in English, story. Porma, in English, shape. Lingin, in English, circle. Cuadrado, in English, box or square. Rectangulo, in English, rectangle. Triangulo, sinugang, in English, triangle. Bituon, in English, star. Bulok, in English, color. Bughaw, in English, blue. Pula, in English, red. Dalag, in English, yellow. Lunhaw, in English, green. Kahil, in English, orange. Tapul, in English, violet. Obihon, in English, purple. Tabon-tabonon, in English, brown. Lagum, black or dark. Abuhon, in English, gray. Puti, in English, white. Dungagan, in English, add. Kuhaan, in English, minus or subtract. Piloon, in English, multiply. Bahinon, in English, divide. Panganod, in English, clouds. Gabunon, in English, cloudy. Banggao, in English, rainbow. Mananap, in English, animal. Halas, in English, snake. Kaka, in English, spider. Alibangbang, in English, butterfly. Alindanaw, in English, dragonfly. Aninipot, in English, firefly. Sunoy, in English, rooster. Himungaan, in English, hen. Wati, in English, worm. Thank you so much! Hello mga ka-friendship!
Thank you so much sa atong mga bag-o nga subscribers for a total of 6,500 subscribers sa atong nga YouTube channel. And daghan kayong salamat po sa atong mga likers and followers sa atong nga page, Ma'am Ellie. And hopefully you will continue to support and subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie. And also mga friendship, please subscribe sa atong mga friendship nga mga bag-o nga YouTubers. Sila ni Kail Ichusero and Mama Bing Castos. Thank you so much and bye-bye.